Gihigpitan sa Mandaue City ang pag-inspeksyon sa mga business establishments nga sagad dagsaon karong panahon sa sinulog. Gisusi kung nakatuman ba sila sa balaod. Ang report ni Nico Sereno. Mga bars ug mga establishmento nga sagad dagsaon karong panahon sa sinulog nga daghang bisita ug mga turista. Kini ang gipang-inspeksyon sa mga sakop sa Mandaue City Business Permit and Licensing Office. Sugod kagabi, gilibot nila ang lain-laing mga establishmento. Pagsusi kung nakatuman ba sa mga lagda. Labi na ang pagsiguro nga luwas ug malikay sa kagubot ang ilang lugar. To ensure nga walay mga toward incidents. Kaduha nga they operate within the business jurisdiction. So kung dili sila mo gamit sa ilang parking, kung walay special permit, dili sila mo overflow sa dalan. Gipahimug-atan sab nila ang importansya sa koordinasyon sa kapulisan ug barangay sama sa issue sa traffic ug safety. Matod ni Malate, magabiin nila kini himuon karong panahon sa sinulog aron maka-inspeksyon sa lain-laing establishmento. Kung dunay makit-ang kalapasan, patubagon ang business owner. We can issue show cause, but tantanaw na to kung nagin ni siya kalapasan in terms of public safety, public policy, public health, kanang it could go as far as suspension or revocation of the business permit. So, ilitan no magduwa-duwa. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.